Nagsige man naghilak. Ambot ay, murag gibutdan man tigali ni Stian, ma. Be ko no be. Atong hikapon ang hubot. Ay, Jesus! Nalupyak maning hubon. Daan pala gigid ko. Be, ambi ni be. Kay ako ning buhutan. Oo. Dawata mao. Be. Uy, kaluoy sa bata. Hilom na ha. Hilom na. Kay buhutan ka ni Lula. Unya, ma. Ako sa nang ibili ni mo si baby, ha? Asa man ka? Kuan, namang ko'y nanawag na ako, ma. Magpamanicure. Home service ba? Ako sa itong siguroon. Oh, nala sige. Lakaw, ako ray bahala ining bata. Siguro. Sorry. Siguro ni mo panginabuhi. Ako ray bahala. Lakaw, ako ray bahala ining bata. Siguro anak kay mauman na imong panginabuhi. Okay, ma. Arin ako. Salamat. Morning, ma'am. Morning. Dali, sud. Salamat. Dini lang ka ha, kay tawag na ako akong bana. Siya lay unaha kay maligo pa man ko. Okay, Mama Maris. Salamat. Samot ba yung ang akong gana? Mariasta. Hindi masanda ako mapukan. Dali. Sir. Kana. Guniti. Success. Wawa ini, sir. Oy. Ayaw ko. Kita rin pa ako sa itong kibuhat. Ganit. Niyaw. Dawatan. Kwarta. Dawatan na yun. Mintras huwag pa mo gawas ang akong asawa. Ambi. Ugatagis ako sa iyong number, ha? Kariyot. Hello? Betty? Uy, Sir Arman? Oh, ako. Wapapload mo si Maris? Uwa man. Nga naman di ay, sir. Kung ano yung gibayad mo kaganiha? Hala, nga nang iya magpunan, sir. Ako mo giingay nga wa kung hatag niyo. Kunya kay gamay naman yung hatag niyo. Sa panayin yung paulit mo, ako kita punan. Daga naman mong nahatag na ako, sir. Ayaw nilang tingali, uy. Ayaw malipani kay Kasya na. Ang kining, unsa man? Nakabay Gcash? Naa, sir. Okay. Hatagi siya sa imong number. Pag madawat mo, hindi na kami si mo balik sa bahay, ha? Okay? Okay, sir. Ako number 0977-276-0756. Ay, naon sa man ko. Nga nawa man ko makabilibad ni Sir Arman. Naibaw ko nga, sayop niya akong gibuhat. Pero ambot, wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Oh, may message. Si Sir Arman, ako masahon. Nagpaingon ako sa dapit nga atong gikasabutan. Ay, akong replyan. Manood. Oh. Ano man ka? Ang itingog-tingog. Sorry, sir. Walang ko kasabot sa akong gipati. Bisag disgrasyada akong pagkababay. Karon pa rin mahitabo. Nga may kuyog ko, lalaking minyo. Mao ba? Betty, nagagusto ko nimo. Ipasalit ko nimo. Nga di ka pasaktan. Sir Arman. Betty. Oh.
Sir. Sir. Sige pa. Okay na. Sige pa. Success. Asam ka? Mag-shower. Okay. Simple kayo siya nga magkapapay. Dili pa na asti Maris. Pulos na sosyalan agi di una-una. Uy, mag-shower man ka. Hindi ay. Sumura pa ni shower. Mauna na yung... Sir. Sir Arman. Sir Arman.